pinagi sa ngalan ng Jesus. Amen and amen. Thank you, Lord. Dalaygon ang Dios sa gyapon nga siya to kauban mo na akong hangyo sa inyo padayon jud mo kay hapit na ang panahon. Paningkamuti ang inyong kagalingon kaluwasan kay di paningkamutan man pud ang ako ang kagalingon kaluwasan. Sa tinuod lang naningkamot ko ko. Kay wa ko nagsaling nga bilang pastor na maluwas na ko dili na makaingon ko nga abi kay pastor ko maluwas na ko. Una-una alandaan si King Saul, the first king of Israel. Pinili na gyud siya sa Ginoo, ginawag na gyud siya sa Ginoo, pero unsa may nahitabo sa katapusan giingnan wag gyud siya dito sa kasulatan nga diin si King Saul namatay nga dili matinud-anon. Kaya nga naman, mao bitang naipulong gingon, obey is better than sacrifice. Kaya si King Saul wala gyud nagtuman sa sugo, bisag usara to. Nihangyo si King Saul nga tagaan siya chance, pero ang Ginoo wala naman niya sayag chance. Muna niabot ang panahon, diingnan siya dito sa kasulatan nga si King Saul namatay nga dili matinud-anon. O bitaw na usay kitang tanan nga diin nga nangalagad sa Ginoo, mao na ang hangyo sa Ginoo. Kung atong sabton ang pulong sa Ginoo, makabaton ta ining kung atong sabton hinoon ang mga tao daghang gyud di kasabot kay matud pa sa pulong sa Ginoo, walay usa na nakasabot ini pulong sa Ginoo gawas kung ang Ginoo magpasabot nimo. Nga diin ang pulong sa Ginoo, ang whole matter ini ba sa sige nimo paminaw, sa sige nimo basa muadto gyud ni sa pagkahadlok sa Ginoo. Kung ikaw dili mahadlok sa Ginoo, amo na akong gingon sa inyo ha. Huwag yun ninyo nasabtan ang pulong sa Ginoo. Duhara ni kabutang ang gingon diri sa New Testament nga matod para nito ni Solomon nga ang tanan daw buot pasabot ini pulong sa Ginoo kung makapaminaw ka, makabaton jud kag kadlok. Pagabot diyan ni Pablo nga matod pa ang katapusan ni ining mga sugo, walang gingon makabaton kag gugma sa Ginoo. Sa diya nga sige kag paminaw sa pulong sa Ginoo, damor na mahigugma gyud ka sa Ginoo. Kay the end of the commandment is love. Muna buot pasabot niya ang gusto gyud ni Jesus Christ na maong gisugo sa iya sa Ama nga ang tao gay mahigugma sa Ginoo ug sa silingan. So kay ang gugma mao gina ang labaw sa tanan. Magunsa man ang kabright daw sa tao, maayo mo interpret ini pulong sa Ginoo, walay gugma useless nang gihapon. Sa tinuod lang matod pa ni Pablo. Muna nga importante nga ang gugma niya nato diya sa Ginoo. Ato gyud ipakita diya gyud sa kaniya. Mo bitan nga manikamot ta karon. Muna ko wala mo ko nagingon nga kamo di maluwas basta paningkamuti lang gyud ninyo. Muna nga usa ka butang nga din muwali gyud ko aron dili ko paninglang kay mas pait ang mga magwawali. Mo bitan na ang Bible nagsulti. Alaot ang mga magbalantay, mga watchman, mga overseer, mga prophet nga diin nagprophesy sa pulong sa Ginoo nga bakak ba. Daghan may nagsulti pulong sa Ginoo nga dili tinuod nga ang ilang gisulti. Mo lagi na kong gingon nga ang Ginoo maluluyon lang, ang Ginoo mahigugmaon lang, ang Ginoo maayo. Pero wa sila kabalog asa siya nahimong maayo. Asa siya nahigugma, asa siya naluoy. Dili na pwede nga din ang Ginoo nga pakamatay kay naluoy sa mga tao, no. Naluoy siya dili sa kalibutan nga mga tao nagpuyo. Wanang gipakita niyang gugma dili sa isig ka tao. Niadto rang tao nga di nakasabot. Mo tong gingon niya sa wa pa ka na tao pinili ka na daan kay ngano nga nakasabot man ka. Pero kung ikaw tinawag, o tanang tao tinawag pero jutay ra gyud iyang pagapiliyon. Kay kung dili gani pa mo pa ng panahon na, wag gyud maluwas. Mao ni gingon ni Jesus Christ, dili na nato nang malalis, dili na ta makaingon nga ako nangalagad sa Ginoo. Kabalo ba ka sa purpose pagpangalagad sa Ginoo nya kay naa may umalabot nga ending. Katapusan ba mo na ayo pag nahuna nga magpabilin pa ta nga magtuko pa ta ini kay ngano magpadayon pa ta. Ang tudlo sa Bible nga kinahanglan mahimo tang takos. Worte perfect and holy. Muna gingon sa Bible. Matod pa ni Jesus Christ, be holy.
Kay ngano daw ang Ginoo nagingon, for God is holy. Be perfect, for God is perfect. Mo nagingon maghuli gyud ta kanang magbalaan ba? Nga bisan nag pagkalunes masayop man gyud ta. Pero diha sa iyang atubangan ba, maningkamot ta kay ang atong Dios gud balaan man. Ya kun di mo maningkamot, watay mahimo. O bitaw na nga atong bantayan nga di ng Ginoo sa tinuod lang no. Ako, magilak ko magbasa ining Bible ba. O bitaw nang mingon mo nga ako. Mingon mo makabasa man pud ko. Pero di kita kasabot. Di gyud ka kasabot sa tinuod lang ako. Pagbasa na ko ini di man ko kasabot. Pero sa diha nga matulog ko mukalit lang sa ako nga katungpulong amo ditoy but pasabot. Labi na kung naay may tabo na ako amo ditoy but pasabot mo Ginoo. Mo na ang experience. Mo na ang experience, mo na imong paglaom ko naka-testing na baka unsa kaayo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Basta para sa ako mo nang giingon kanang Ginoo maayo kanunay. This goodness is running up sa tawagan na ang kanta no. Makailag yun ko anak kay ngano man tinuod yun na sa akong kinabuhi. Mabitaw to sa awit lang daan nga giawit na to karon katapusan ba to? Sikan to dalas nga matud pa na sa presensya mo. Doon ako'y kaayuhan, doon ako'y kalinaw, doon ako'y usay tawag mga butang dito. Naa, muna ako gingon kaninyo nga doon ako'y kalinaw. Labi na nga sa tinuod lang. Doon ay mga gitawag ang mga pastor nga nagpahinumdum na sa mga tao, ilang gipos na nga moabot na ang kalisdanan o mubalik daw ang variant kung saan itawag na variant COVID-19 mo na gingon nila nga medyo naadlok pero naay gingon sa tuwang doktor diri sa Pilipinas nga dili daw na ang ikadlukan pero mga pastor nagaingon yun nga nung nagbalik-balik man eh. So tinuod magina kay mahadlok man gyud kana di ba? Walay tawo nga di madlok kay bisan gani ako. Ang akong gikahadlokan nga naman maundang ang pagsimba. Wa pagud matapos ang kalibutan ya di na ta kasampit sa Ginoo. Wala ang plano sa Ginoo nga ang tao mudaig lag mohimayag magpasalamat sa Ginoo. Sao na nato pagdaig magpasalamat. Mo na ang Ginoo naghatag ka nato chance karon mo na nga moingon gyud ko nga di na tumubalik atong gitawag og lockdown. Kay ngano ma'am kadto mo na kong gingon sa inyo. Third to the last man to. Ang second is the third world war. Kanang gira ba? Ug ang ikatulo kanang one world order. Nga mahiusa na ta nga kanang one world order na nagyud ang pamalao diha nga number. No? Numberan nagyud ka sa una nimo. Mao na nga din atong hunaw-naon dili lang pagbalik sa Ginoo ang mahitabo sa kalibutan. Muna mga Israelites gisulti na dadaan diri nga wa sila kabalo sa ending. Nagtuo siguro sila ang ending nila luwason sila sa Ginoo. Kaya na may pulong good yun. Sa ulay nga daw luwason sila. Ang pangutana diya kung kinsa kay luwason mo bitaw nang magtuon jud ta, mag-search jud ta. Ang Bible nagtudlo og lie. Pero ang Ginoo si Jesus Christ mismo nagingon, you search the scripture because in them you have eternal life. Nini naamoy eternal life. But, matod pa niya, you are not willing. Tinuod yun na, mga tao, dili man willing ba? Muna akong pumunta na sa inyo, willing ba mo sa eternal life? Nga kanang eternal life, sa ulahi pa ng adlaw, maubitaw na nagkinta ng alagad, abot anang eternal life, nga makabaton yun ta ng eternal life, kay silyo man na, reward man na, mga crown man ng eternal life, kung saan mo pag-crown, hindi ka kalotay. Unang gingon ni Apostol Pablo nga ang mudaog ang makaabot sa unahan maoray gantihan. Unya si Jesus Christ mismo nagingon, who shall endure to the end shall be saved. Anang save nga gitawag og eternal life, although gisave ta sa kamatayon, gisave ta sa mga balatian, nya isave pag yun ta sa ulahing adlaw kanang final salvation sa Ginoo. Mabita na ato na isgutan ng dito abog og provision sa Ginoo labi na kanang moabot nga gira. Moabot ang kataladman. Di man na ingon na mamawala na. May tabo man gyud na. Labi na kung imong tanawon ang kalibutan nato karon. Ready na for the third world war. Yung sao man nato asa man mo unsa may gipasalig sa Ginoo sa mga Christians. Rapture. Sa pagi
Mo bitaw na nga usa ka butang nga din kung basaw na tong Bible, adunay provision ang Ginoo. Kanang gi-provide ba niya? Gali lang di masabtan kay spiritual man gud ni. Muna daghang kayo kasabot sa provision. Pangutana og pastor kung doon na ba sila nahibaw-an nga provision sa Ginoo may tungod ining coming great tribulation. Gani di sila mutuo nga ang great tribulation mauna pa kaysa rapture. Mas muuna pa ang rapture nga wa gayud na isulat. Nga ang Ginoo daw nga si Jesus Christ mubalik na. Una, mahitabo ang Great Tribulation. Mismo si Jesus Christ, after the Great Tribulation, the Son of Man coming, mo ginayangin sa Matthew 24 verse 29. Unya, ang mga tudlo karon, pinuod yun na nga, baliktad ang tao. No? Kanang perverse ba? O, di pervert nila ang pulong sa Ginoo. Imbis, para nang di pwede, mahimong pwede. Para nang ang prayer. O bitaw na gibalik-balik na ko na sa inyo basigan mo nagpakita bisag gamay lang na nga pulong sa Ginoo. O bitaw na kanang usa man ng prayer panghambog nato na nga bilat sa Kristo anon dili man na pwede. Hypocrite ng tao magpakita siya nga magpray kay ang tudlo ni Jesus Christ kung ampo gani mo sulod mo sa kwarto. Sira din yung portahan araway makakita ninyo. Unya karon mapakita pa gyud. Mo nagibaliktad ba nga pwede tama tong giingon sa propeta nga atong unang panahon ang evil di mo nilang good ang good di mo nilang evil wala na sila kabalo what is good and evil imbis unta nga si Eva o si Adan nakatilaw atong fruit of knowledge katong knowledge is about understanding to what is good and evil naable ang unang-una sa kahibalo. Kung unsay maayo, unsay dili, ang problema lang kay ang mga propeta daw ingon pa sa pulong sa Ginoo sa Old Testament nga ilang gi-emphasize, gisulti nila, wala nila gi-distinguish what is right and wrong. Tanan nga basta iya sa Ginoo, right na na. Magpasalamat ka bisan asa right na na. Pwede kang pasalamat sa imong balay, pwede kang pasalamat sa asa nga lugar, pwede kang mag-heal og about kanang maghimo og mga program diya sa Ginoo bisan asang lugar which is mismo si David nagingon kung ikaw gani magpasalamat adto gyud ka sa the gate of thanksgiving, the day of thanksgiving na may adlaw sa pagpasalamat dili man na ingon tanan adlaw mo bitaw nang kanang unong kaadlaw dili na imong pagpasalamat kay dunay adlaw sa pagpasalamat. Mo bitaw na kanang unang kadlaw imuha ng pagbuhat kung giunsa nimo pagila ang Ginoo gituhuan nimong Ginoo. Mo nang ang unang kadlaw diha makita nimo kung ikaw faithful ba kung ikaw bagyud nagtuo sa Ginoo. Mo nang gingon sa diha pagabot na sa adlaw niya didto na imo pasalamatan kung ikaw bagyud nag-ila Ginoo sudod sa unang kadlaw. Mo bitaw na ang adlaw pasalamat na kanang adlaw sa Ginoo. Nga matod pa niya, kinahanglan ma-convince ang tao nga nag-ilag yun sa kaadlaw, pagpasalamat. Kaya ang nag-ilaan ng sa kaadlaw nga lahi, muna ang tao nagpasalamat. Muna nintak na karon ato ning isgutan ning provision about aning great tribulation. May tabo man gining great tribulation, dili man ta makaingon nga baliwala lang ni. O muna nga ako musulti gyud ko ninyo, kay naa mo gyud dito sa pulong sa Ginoo, no? Ingon pa niya dinhi kanang provision, ato na isgutan ng provision. Nga matod pa dito sa dictionary is the act of process and providing. Mo nang buhat sa pagproseso. I-proseso ang tao ba? Kunya, i-provide ang tanan nga gikinahanglan aron ma-process siya nga mahimo siyang takos. Kay mo man yung pulong sa Ginoo, mahimo kang takos. Kung dili ka mahimong takos, wala na gyud kay wa kay pag-asa niya sa Ginoo kay gusto sa Ginoo nga mahimo kang takos. Gani, maningon siya fruitful, grow in grace, increase in faith, knowledge, wisdom, increase ka, ana ganing din sa Bible. Pero muna nga din nato ang tanawon gyud nga kanang mga provision sa Ginoo. Matod pa niya provision of God for the coming of the great tribulation. Unsa man na? Sa Bible wa gyud emphasize gyud nga specific gyud nga ang provision sa Ginoo mo ni. Pero kung basaw nimo ang tanan,
gikan sa sinugdanan sa Old Testament antod, dito makita nimo, masabtan nimo, ipasabot mo nga ang Ginoo diay nag-provide na daan kaniadto pa aron sila masafety sa mga daghang mga kanong problema sa kalibutan, sa mga kaaway. Nag-provide na ang Ginoo. Ang problema lang kay wa nila nasabtan o sa gi-provide sa Ginoo sa ilaha. Mo bitaw na ang provision sa Ginoo, peace and rest. Ya kita kay baliktad man ta, rest in peace man. Ang gi-provide sa Ginoo sa katao, gihatag niya ang life. Matod pa ang covenant that kuno sa kang libe, the life and peace. Kanang kinabuhi nga adunay kalinaw, dili nang kamatayon nga adunay kalinaw, kay malinaw ra magnaa daw sa interior. Mo nang gibutangan dito rest in peace, which is kung atong basahon ang Bible, mismo si Jesus Christ nagantos. Ang dili niya sa Ginoo nagsugod nagantos. Ang problema lang kay way nagsulti ini, way nagwali. Tama gitong pulong sa Ginoo nga ang pulong sa Ginoo ni depart sa ila. The truth departed from Israel. Wala na valiant, wala na iisog musulti sa tanan na isulat dinhi. Gi-prophecy man gyud na kay ngano man sulti naman ni Pablo sa ulang adlaw, express legion nga mga tao bubiya gyud pagtuo ining pulong sa Ginoo. Di gyud mo tuo. Kabut lang kamo nganong di mo tuo ang tao. Ako makaingon gyud kung masukog gyud ko sa taong di mo tuo. Lami kay bunala ka sa kung kasing-kasing lord, lami kay bunala pero wa ko'y mahimo utro mapuko. So ang Ginoo gyud sa tinuod ko nahibaw ka everyday na suko gyud siya. Labi na katong tawo nga walay pagtuo. Believe not. Kanunay, nabasa na ko na kanunay ang Ginoo na sukuan ng tao. Katong dili daw kuno mutuo. The wrath of God is abiding in him. Ang kapungot sa Ginoo nagpabili niya. Kaya ang Ginoo ra ba nasuko sa mga iyaha. Nga kita apil-apil ta, apil pud kasukan. Yung nga naman, paila-ilat nga ita, mga anak sa Ginoo, tuo ta. Muni sa kabutang nga din, ang provision sa Ginoo, wag yun na nasabtan sa tao. Mao na ang work sa Ginoo, mao nang giingon ni Solomon. Gihimo niyang beautiful ang tanan, in his time, sa tao. He put the word in his heart, sa tao. But, matod pa niya, the word of God, no one can find it. Wagyoy nakakaplag ana from the beginning to the end. Di kang pagsugod unto sa kalapusan. Why nasayod sa trabaho sa Ginoo? Tungkol sa gibuhat sa Ginoo, sa gi-provide sa Ginoo sa mga tao. Mo na inungdan bitaw nga sila gipagawas gikan sa Ehipto adto sila dito sa wilderness. Walang gyapon sila kasabot nga ang Ginoo di ay nagbuhat ato. Sa unsang paagi nga sila nakagawas. Nagtuo siguro sila nga din ang Ginoo walay labot. Para sa mga tao nga dili iya sa Ginoo, baliwala lang to nila. Muna nga wa sila kabalo nga katong gi-provide to sa Ginoo nga sa wilderness. Aron di na mo mag-anto sa kaya ang ilang groaning, grabe kayo kanang kapait, kasakit nga gidaog-daog lang sila. Daghang may nag-ampo ana pero ang ila day tinguha nga makagawas lang sila. Kaysa diha nga makagawas na sila ato ang ilang problema, magpayahay na sila. Di na sila magpasalamat, di na sila magdaig, which is ang Ginoo gibuhat bitaw niyang mga provision aron ikaw magpasalamat sa Ginoo niya unsa man wala man. Aron ikaw makabaton og kalinaw og pahulay sa imong kinabuhi ato. O sa na kita tubagon ta sa Ginoo sa tanan ato pagkinahanglan aron makabaton tag kalinaw ug pahulay sa atong kinabuhi. Na di na ta mag-antos ana ba. Muna nga importante, yung kita mahibaw kita. Kung may provision na ito, yung malabot with tribulation. Muna akong isulti kaninyo nga nasabtan ako, nga akong nabasa. Mawabit na gamay na lang yung mga butang nga din, wa na ako nasabtan or nabasahan. Hapit na ang tanan. Abot ra ni sa Ginoo. Kung although man wala, basta ang gingon sa Ginoo, kung ikaw may gugma sa Ginoo, kung sa imong silingan, walang gingon, nakahang na ang tanan mga balaod sa Ginoo. Isang wa pa kakadungog ato, isang wa pa nimo natuman to, pero tungod sa imong gugma sa Ginoo, gugma nimo sa silingan, mo nagingon, natuman nimo to tanan. O dili na to paninglon sa Ginoo kay importante man gud sa Ginoo, mahigugma gyud ka sa Ginoo.
Mao man ay provision niya gud nga dili man na pwede nga gitagaan kag provision mga pamaagi, mga processing, mga gitawag og providing, giprovidean ka unya wala ka kahibalo ana. Wa ka nag-ila ana, mao na gingon wa ka nahigugma hinuon sa Ginoo nga ang Ginoo nag-provide nimo, yung mga tao di man gud mo ila. Inang mga gamit ninyo nga dadawat ninyo bilang kamo mga Kristiyanon, mingon mo sa trabahoan man na. Uy, maglagod yung kuha ng tao maghingon, Christian siya, muhingon siya. Gamitan na imong gamit, kay gihatag na sa Ginoo para mangalagad ka sa Ginoo. Kung kuha na sa Ginoo, mangayo na po ka sa Ginoo. Tanan imong nadawat bilang Kristohanon, mo nang giingon ako sa inyo ha. Pasalamatan ninyo ang Ginoo. Ialagad, gamitan na para sa Ginoo, kaya ang Ginoo ray nagabuhat ana nimo. Hindi ka mutuwa na, wa ko mahimo. Nya mingon ka nagtuo ka Ginoo, nya kana tanang butang nga nadawat nimo. Di na hinuon makabuhat sa bulaton sa Ginoo, isa ra ka adlaw ang ipangayo sa Ginoo. Unya ko maggira, napa mo'y trabahoan. Unya maundang ng trabahoan, napa mo. Mo na nga ako mo ingon gyud ninyo. Nilhag yun ninyong Ginoo sa tanang mga butang. In all thy ways. Sakit ba na? Pag ila na, kalipay ra. Abi mo sa tinulag, kung iliw ni mo ang Ginoo, ikaw gila po ka sa Ginoo. Tanan mga promises, tanan mga covenant, matuman na sa imuha. May bawa na niya, kung ikaw nag-ila. Maumit itong na mga hari, si Hezekiah, sa tinuod lang, nagkasakit siya. Pero naibaw ang Ginoo nga kana si Hezekiah matinumanon sa tanan. Pero nibati pag yung sakit mo to nga digingan siya sa kapari. Kung sa may mong gusto, niingon siya, kung mahimo dugangan kog 15 ka tuig. Gihatag sa Ginoo, nga naman, nahibaw ang Ginoo sa iyang mga bulato. Di ginakalimot ang Ginoo sa imong pagtuo. Bisan kanang intent sa imong hunahuna. Anang tumong ba tumong? Nahibaw ang Ginoo na. Ang imong hunahuna, ang imong kasing-kasing, nahibaw ang Ginoo sa Ginoo. Mo bitaw nang ayaw mong pagbungat kung mga prayers nga madunggan. Kaya nga naman si Satanas, usara iya kabutang nga ibawan niya, kanang maminaw siya sa imong gisulti. So layon din na imong gisulti, may pa mag-pray ka sa Ginoo secret nga kamo lang ang Ginoo or tubagon ka. Mo bitaw na kaning provision na number 1. Sa Matthew chapter 24 verse 21, for then shall be a great tribulation, such as was not since the beginning of the world to this time, no, nor ever shall be. Muna ako ang ibalikan ninyo, aron masabtan yun ninyo, kay ano yung understanding mo, dili man isa, usara ka pagpaminaw, pagpasabot yun ni. Bahalag, magbalik-balik ng importante, masabtan lang yun na to. Muna ako ibalik nyo, basig baliwala lang yun yung tribulation. Sabi niyo kining great tribulation, pagkapait yun niya. Alang sa mga Kristohanon, usa kini kagitawag og kapungot panimalo sa Ginoo. Labi na kung nagbinuang ta ining nagsulti sa Ginoo na ni mismo si Jesus Christ. For there will be a great, matud pa niya. Mismo sa ni Jesus Christ since the beginning of the world. Sukat pagtugod sa kalibutan. To this time, bisan karong panahon na, nor ever, o matod pa na, shall be, nga di kini mahitabo, o dili na mahitabo pag-usab, usa lang, kas alang, huwag na nang gitawag Great Revelation. Wala si Jesus Christ, nag-ingon yun mismo kay siyang isayon. Nga kinsa man gyud makapagawas pa nato ang Great Revelation. Nga matod pa diri sa 29, matod pa niya, ingon ni Jesus Christ. Immediately after the tribulation of those days, shall the sun be darkened, and those days shall be the sun, and the moon shall not give her light, and the star shall fall from heaven. Matod pa niya, and the Son of Man, mo nang gingon dito, coming, of the great glory. Mo nang gingon niya sa Matthew 24, after, immediately after, human sa Great Revelation, diya pa mubalik ang anak sa Ginoo, sumuagi kita Great Tribulation. Kaya ilhanan man na, nanguta naman gud ang mga 12 disciples. Muna ni karon, naanata sa ilhanan, sa kalibutan, sa panahon.
Mo nang giwarningan na ta mismo si Jesus Christ. Nya, unsa matong buhaton? Mao bitaw na nga ang pulong sa Ginoo is gi-provide sa ato unsay buhaton. Nining umalabot kay way makaigiyas ana. Gani usa ka butang nga pamaagi nga giingon ni Jesus Christ kundi niya pamuba ang panahon kanang Great Tribulation wa gyud makaligtas ana. Ano pamuba niya ang panahon aron ang tawo maningkamot ba? Nasa dili pa na moabot maningkamot na siya. Kay mubo na lang ang panahon maningkamot nga mahimo siyang takos. Ngunta dili maapil. Mula mismo si Jesus Christ nagingon sa John chapter 16 verse 33, "These things I have spoken unto you, that in me ye might have peace. And in the world ye shall tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world." Nadaog na niya ning kalibutan sa tinuod lang. Mao bitaw nang hinungdan nga ding kinahanglan magbatuntag kalinaw. Diha ras kang Kristo Jesus kay sa kalibutan do na gyud tribulation kay di iya na nagisulti one of his sign, the great tribulation. The last magani na kanang last kanang great tribulation. So man great tribulation be markahay na na. Mayingon ka mamatay ka sa gira wala problema. Mamatay ka sa kagutom kay human na ng gira gutom man gyud. Nya human sa gutom o sakit, pestilence, mga balatian mudangat. Makaikyas ka ana. Ang problema na kanang mag one word na nga din do na sila yung pamalaod nga din di ka kapamalig o pamaligya kung wala kay marka. Naisulat man na kay mo man ay end sa coming ni Jesus Christ. Mo nang great tribulation kay wa pa na sukad na itabo atong unang panahon. Karon na may nahimo kanang gitawag ug wala kay card sa COVID-19 di ka kagawas, di ka kasuri-suri. Nainumdum ko to kung kauban pastor ba. Lalis gid mi. Dili ngon lalis stuki lang ba. Madigi daw siya makuan. Pa si tawag na. Pa vaccine. Di gid sila pa vaccine. Tibuok pamilya di pa vaccine. Pero kami human na may vaccine, sige mi istorya di gyud mi pa vaccine. Yabot ang touch na kay gusto silang mulaan, musuroy, pagabot dito sa checkpoint, balik mo, kaya wak mo may card, wak mo yung vaccine card. Ala, balik po sila dito, sir, di mo pwede, sir. Wala mo yung vaccine card, di mo kasunod din dapit ang lugar. Stricto kayo daw dito, anak. Antod, pagkaabot, niabot si Mana, nakita, kamusta mo, nagpabaksin na sila. Mga talawan lang yun, maragway Ginoo ba? Mo, bitaw nang ganyan, kanang unsay isulod si mulawas na ay di man nila panumbalingon ng pulong nga gingon si Jesus Christ. Walay musulod sa imuhang lawas nga makadaot. Ang mugawas mo na ang gawas makadaot. Di sa pag unsay i-apply sa imong lawas, di na makadaot nimo. Ang mugawas unsay buot pa sabot ni Jesus Christ. May tungod sa tanan ba pagkaon mga sa panadya i-inject sa imong tanan, di na makadaot kung ikaw iya sa Ginoo. Pero ang mugawas diya kanang mga pulong nimo nga mga daotan mga pulong mo na makadaot ng tao. Mo na sa kabutan kung ato nang tuhuan dili na pwede nga dili na tunod mismo na si Jesus Christ nagtingon. Mo bitaw nga kini atong lawas abi mo ayaw kadluki nga patyo ni. Kadluki ang mupatay mo kalag nga si Jesus Christ o ang Ginoo mo na makay mo patay sa mo kalag kung dili na gid ka siya mutabang nimo. Kanang lawas baliwala lang na ang Ginoo nagkir na ana daan. Kung mutuo lang ta, mao bitaw na ang usa ka butang na iyang giingon, be of good cheer. I have overcome the world. Na overcome yun niya ni kalibutan. Walay makabuntog. Walay makapasiparate. Ingon pa ni Pablo sa Roma chapter 8. Kung imo nang basahon, magsugod ka sa 42 nga matod pa. Walay makapahimulag nato sa gugma sa Ginoo. Kalisdanan ba, kasakitan ba, kapayitan ba, kagutmanan ba, kahabugon ba. Kung mo nang giingon, walay makapahimulag nato sa gugma sa Ginoo nga din kita. Bubiya lang ta kay naanak tay balatian, bubiya lang ta kay wata ayuha, makaundang lang ta. Sa tinuod lang giayo kita sa Ginoo aron maka-share ta niya. Makaalagad ta niya ba? Muna ang plano gid sa Ginoo sa ka tawo nganong ikaw gitawag
Unya sa diya nga ikaw gitawag giayo gyud gani ha. Atong unang panahon sa Numbers, ingon pa dito sa panahon ni Moses, chapter 25 verse 12. Wherefore say I give unto him my covenant of peace. Ang mga tao gyud mga lagad gisaaran jud na og peace. Mo na kung ikaw nahimong Kristohanon, aduna ka dapat kalinaw kay mao na ang covenant nato sa Ginoo. Kung ikaw Kristohano naa kay daghang problema, wala ka tagay covenant sa Ginoo. Mo nang gingon covenant of peace sa Malakay, because Malakay chapter 2, 4 and 5, nga matod pa sa verse 4, and ye shall know that I have sent this commandment unto you, that my covenant might be with Levi, said the Lord of hosts. Verse 5, my covenant was with him of life and peace, and I gave them to him for the fear wherewith he feared me and was afraid before my name. Kanang covenant nga life and peace, life nga naay kalinaw, gihatag na niya aron mahadlok ang tao. Unya, mahadlok siya sa Ginoo, unya mahadlok siya sa ngalan sa Ginoo. Mo nay usa ka butang purpose nga nganong gitagaan tag life of peace. Kay mahadlok ta. Sa laktod pagkasulti, kung di ka mahadlok sa Ginoo, ang imong life wala pay peace. Magsige pa kang gunong-unong sa mga kalamon, ilimnon, bisag kung sa imong muna usahay sa imong trabaho, panalipdan imong trabaho, kay because importante na sa imong trabaho. Kaya nga naman, wa makay kalinaw. Kaya imong nahuna manggod, mga butang, gikinahanglan, mo na gingon ni Jesus Christ. Ang mga Gentiles, wala laing gikinahanglan, mga pagkaon, ilimnon, mga sinina, unsa pa na, liha, antod niabot na lang ta sa mga butang nga di ang atong mapalit ukay-ukay. Lain na lang ba mo nang gingon dito. Pero kung ingon sa Ginoo provision nga makabot ng imong tanan, seek ye first. Mo nang provision nga di mamutuo. Di palabi man nila ginang mga butang. Nguna na mapatunguna ang importante trabaho, which is wa mo po'y nagsulti, wa mo po'y nagwali nga din tagay gyud bili ang Ginoo. Wa pa may nito atong una, although dagay mga Kristohano yung pabautismo, pero wa gyud sila nito sa Ginoo nga Ginoo nga ilang gyalagaran tinuod ba. Wingon na sa tinuod mang Ginoo. Pero sila kasing-kasing wala, sa baba lang ba. Sa mga lips lang, mo bitaw nang ningon gani si Jesus kay pag ani niya, these people drew near to me with their lips and mouth, but their heart is far from me. Wala exempted ato sa ila tanan. Pag-abot ni Jesus Christ, mo na ang iyang giingon, ang covenant niya sa mga tao. Adunay peace of life. Kung naama lang kay life dia sa Ginoo niya, walay peace, dili na iya sa Ginoo. Natural life lang na sa tinuod lang kung atong sabton dyan ang pulong sa Ginoo. Mo na nga ikaw, kung mga lagad ka sa Ginoo, di na ka maproblema. Sao man nga nung di maka maproblema. Ang Ginoo may mong buhat anang tanan mga kasulbaran, labi na kung unahon nimo i-add man tanan niya. Ang Ginoo ra may makahimo na dili man na makaingon nga kanimong trabaho mo ni supply sa kon tanang mga pagkinahanglan. Mo na usahay mingon ka ang trabaho lahi ang Ginoo no di ka kaingon anha. Kaya ang Ginoo nagbuot sa tanan. Si Pero sinibukod ni Sir. Kinsa pa to ang iyang gigayran. Gani si Hitler sa tanan mga butang. O karon ang Palestinian iyang gipanggamit para lang nga makaila lang yun ng iya sa Ginoo nga ang Ginoo ngayon dialagaran tinuod nga mutabang yun na siya usahay ang mga Kristohano di man mutuog yun muila lang sila nga adunay Ginoo sa taas musampit lang sila pero dili mutuo ba nabot pasabot dili moingon siya nga buhi ang Ginoo nga nasa iyang kiliran di siya mutuo nga sa iyang paghigda nga ang Ginoo nagtan-aw niya huwag yung nagtuwa na. Pero ako sultihan ka mo. O bitaw nang magnintamot yung nga basig na ako yung masulti.
nga laing gi-record ra ba na sa Ginoo. Una naman ang Bible nga akong ginabasahan. Nga ang Ginoo mao na moingon bitaw God is omnipresent, omnipotent. Unsa man ang omnipresent, omnipotent? Diha. Mga tao di mo tuo God is a living God. A real and a true God. Mao man gingon sa Bible. Mo bitaw nang gikadlukan yun ako ang Ginoo, nahadlok yun ko sa Ginoo. Wala mo gikabalo ana, sukat pa sa batan-on pa ko. Galing di lang kayo ko mubuhat ba pero doon ang gyud kadlok sa Ginoo mo nang daladalaw na ako tong Bible nga gamay isunan ko sa bulsa bisan asa ko. Kaya kung pagtuo kauban yun akong Ginoo. Mo to sa tinuod lang niabot ko sa panahon nga karon ni ako. Naatod karon kauban na gyud akong Ginoo na experience na gyud ako ang tanan. Nga ang Ginoo gayud maayo. Ikaw makaingon magkagag Ginoo maayo sa imo ha? Son sa paagi. Siguro magpareha lang ka og kuan. Para si mga eskriba nga sila, mingon sila nga ang Ginoo ni Abraham ug ni Isaac maayo daw sa ilaha. Walang di sila mutuo kan Jesus Christ. Na din mismo nga nagpaila siya nga anak sa Ginoo. Mo bitaw na kay nga naman ang number 1 nga di nila tuhuan si Jesus Christ abi nimo unsa? Sa pasungan naman gud na tao, walay grado, wala tanan. Yang gituan ang amahan pag ni Jesus Christ si Joseph lang. Ug si Mary asa man na sila nagpuyo dito naman na sa baryo. Nya mga parasyo nasa syudad. Mo bitaw na tama to gingon sa pulong sa Ginoo. Ang mga eskribag, mga parasyo nangita og mga milagro. Kung si Jesus Christ nagbuhat og milagro, di gyapon sila motuo kay ngano man na-prophecy man gud. Na kana si Jesus Christ moadto sa iyang mga tao pero i-reject siya. Ngano man nay plano ang Ginoo ngadto din sa mga tao nga dili iya ha. Himuon niyang iya. Mo na nga kita kung mutuo ta na, mo na iyang gingon dinhi. Mo na ang iyang gihatag gyud peace. Life of peace. Nga matod pa niya, and ye shall know that I have sent this commandment unto you, that my covenant might be with Levi, said the Lord of hosts. Verse 5, my covenant was with him of life and peace. Nga matod pa na, and I give them to him. Akong yatag kaniya for the fear. Para sa mahadlok siya ba? Yung kung ikaw wa kay kahadlok, wag yung katagaig life pa, remember, kung na, dali lang pagsabot oh. Covenant was with him of life. Ang covenant daw, ang saa daw sa Ginoo, mga pakigsaad sa Ginoo ngadto sa tao, life of peace. Nga matod pa niya, gihatag ko na para mahadlok siya. Nga kung di ka mahadlok, wag yung kay life sa tinuod lang. And wherewith he heard me, og din siya mahadlok kanako, and was afraid before my name. Og siya mahadlok diya gayud sa ako mga pulo. Sa mga pulong mahadlok, di mo mahadlok ining pulong nga gisulti nga there will be a great tribulation. Sa Judge chapter 6 verse 23, ingon pa sa Judge, and the Lord said unto him, peace be unto thee, fear not, thou shalt not die. O giingnan niya dito sa panahon si Gideon ba? Kining Judge, panahon na ni Gideon, kay si Joshua nawala man si Gideon. Nya kay si Gideon, usala na katao. Sabi niyo, ang kinabuhi ni Gideon, di mo to sa Ginoo. Gusto gyud og milagro. Nga matod pa niya nga nawala naman si Joshua, di wala na imo guide sa mga tao. Motong nay pare nga gisugo nga ato ana si Gideon, mag-uuma lang si Gideon tuwa sa bukid, nag-uuma lang siya. Diingnan dayon siya, ikaw mo igipili sa Ginoo mag-lead ini mga katawhan. Ning sa adi ko mutuo. Ako usang una-unaon di gyud ko mutuo. Anto niabot ang mga panahon giingnan siya gid di gyud siya mutuo. Pero niabot gyud ang manulundan nagingon nga si Gideon gi pili gyud. Moto nga sa iyang pagdua-dua, iyang gitistingan ang Ginoo, gitistingan jud niya. Matod pa niya kay iyang jacket pirtimang basaal sa singod kay naagot siya sa puma. Matod pa niya giingnan niya, Ginoo kung ako magitinuod imong gipili, paugahan niya ang akong jacket. Pagkabot ang nagtatnang nga kalit lang, gihikap niya na ugaman. Pirting ugaha, di gyapon siya mutuyo, duwa-duwa lang gyapon, nauga. Diyan na po giyong pabasaan eh.
Pagkabot dito, nibasa magkalit, dito na siya nituo. Nabasa yun, sa kabutan, nga istorya diri nga, mga kaibugngan nga dagko kayong gamit, nga gibuhat sa Ginoo. Pero ang tao nakalimot ng Japon, manang hinungdan nga din, batot pa niya, no one can find the work of the Lord, ingo pa ni Solomon. Baliwalaon maguna nila, o sa dang karong mga Kristohanon, baliwalaon lang na ilang pagbautismo, baliwalaon lang na nila ilang pagkakristohanon, ang pagsimba, baliwala, aslong lang makasampit, makaawit, makadaig, pirti pang lipaya sa diya nga muadto sa balay, magkanta-kanta, pirti pang lipaya nga sila kunuhan, nagbasa Bible, which is wala sila kasabot. Bobito na ako mingon ninyo ha, sa tinuod lang ang Ginoo nag-provide, wala, pero wala kasabot sila. Labi na kung mulabot ng Great Revelation. Muna iyang gingon dito, Joshua. Nga matod pa niya kang Joshua, akang Jad, akang Gideon. The Lord said unto him, Peace be unto thee. Fear not. Thou shalt not die. Matod pa niya. Matod niya. Kalinaw. Kinanglan na ani mo. Ayaw ka hadlok. Kay dili gyud ka mamatay. Matod pa niya, gingon na niya si Gideon. Thou shalt not die. Di ka mamatay. Ginoo mismo na gingon na. Kung ang Ginoo mingon na, nakaingon naman siya. Gani, giusab man gani na dito sa panahon ni Jesus Christ. Gingan niya siya kasamtan si Lazaro iyang gibanhaw. Kung sa iyang gingon, kay matod pa mugod ni Martha ni Mary nga di unta tumamatay, Lord, kung naapa ka dili, pero sa iyang gingon. Ang degwako. Matod pa niya, mutuo ba mo nga ang patay mabuhi ug ang buhi dili mamatay? Mutuo ba mo ana? Kung ginapagka-istorya ni Jesus Christ ha, niya mga tao bisig nakadungog di lang gyapon mutuo. Mao na ang resulta sa tuaron. Di ta mutuo nga di ang mga Kristohanon dili mamatay. Kay wa may nagsulti. Mo bitaw na ako musulti ko ninyo, bahalag mga suko gyud mo. Bahalag mga lain mo, ang Ginoo man po'y nagsulti ana, di ma ako inyong kalaban, ang Ginoo may nagsulti ana. Mo sa kabutan nga din ang akong pagwali dito sa liniputan na eksperyensahan yun ako na. Yung gihusay na ako itong mga taga dito. Ya ila kong giaway akong giingnan, dili ma ako inyong kaaway ang Ginoo. Wa ko ni ani di makigaway ko ninyo, wala magigo giana gyud ako, wala ko ninyo kay taga diri gud mo. Pero kung di mo mutuo sa akong gisulti, ang Ginoo inyong kaaway. So, naay nahitabo dito, mo bitaw nang hinungdan naay usa ka tawo nga iyang anak nasuko manggod sa mua. Niingon dayon to iyang inahan. Mao na ang gisulti ni pasto sa inyo di mamumutuo. Nga dili siya imong kaaway ang Ginoo. Unsay nahitabo? Nadaot ang iyang utok. Tinuod na amot kay akong partner nahibaw mo gyud ni. Pagkagabi naglibot-libot siya. Yang gidukdok ang simbahan ana. Pero wa siya niabot dito sa parsonage. Muna nga kaingong yung kung na-experience na kung ang Ginoo kauban, labi na karon kauban at kanuna ang Ginoo. Muna nga din, ang iyang gingon daw siya at dahi, diinan siya. Dili ka mamatay. Ang problema lang kay ang tao, di mo tuo dayon. Muna iyang gingon din sa 1 Chronicles ha. Matod pa niya sa chapter 22 verse 9. Behold, a son shall be born to thee, who shall be a man of race, and I will give him rest from all his enemies round about, for his name shall be called Solomon, and I will give peace and quietness unto Israel in his days. O mana kana si Solomon sa tinuod lang giprapisi na siya nga matao gayon. Nga usa ka tawo nga adunay pahulay. Mao na nga ayaw mo tuo nga walay pahulay ka kung mga lagad ka sa Ginoo. Naa si Solomon 40 years nakapahulay siya, why nakig-away niya, why nakigira niya, why nakigubat kay ngano man ang iyang amahan is the man of war. Mao na inibuntog sa tanan, nagpaila nga kanang iyahang gialagaran, gamhanan jud na kay ngano man wa na may musukol sa ila tungunang panahon. Mo na si Solomon giprapisi nga siya man of grace nga ang Ginoo naghatag pahulay sa tanan kaaway within 40 years naghari, walay kaaway, walay nakigubat, walay trouble, wala tanan. Aduna sila pahulay dito sa tanan niya kaaway. Nga iyang ngalan daw kuno si Solomon. Nga gihatagan siya peace and quietness. Kanang hilom nga lugar.
wala gigubot, wala mga gitawag og mga rebelde, wala gitawag nga mga na nagsitawag na nag-alsa masa, wala wala na akong problema ron sa ilaha dito kay doon na yung mga rally na yung mga gitawag anti-Israelites, no, kanang mga tao nga din mo na nakaingon ko gigamit yun na sila sa Ginoo nga din ang mga iya sa Ginoo kinahanglan mawala gyud mo ni bantayanan yun sa mga tao mawala magina mo na aduna gyud pahulay di pwede way pahulay kung aduna may mga butang nga diin kadto sila gipahulay ang mao pud na nga to ang pagpangalagad karon naapoy pahulay mao bitaw na si Samson kung kusog lang yung mong gipangita nga mangalagad ka sa Ginoo naana na kang Samson unlimited iyang strength nga gihatag sa Ginoo o kang Solomon ang pahulay unlimited na ang problema lang kay walay muto atong gibuhat o gisulat diri nga si Solomon is a man of rest mo bitaw na usa ka butang nga diin ang tao wala provide di ba wala sultihi sa mga pulong nga din atong unang panahon na hitabo. Sa Psalms chapter 29 verse 11 matod pa ni David, the Lord will give strength unto his people. The Lord will bless his people with peace. Muna ang tinuod blessing peace. Muna dili na ingon ang imong kwarta, imong kadato, imong mga butang is blessing dili na blessing. Way labot ang Ginoo ana. Ang labot sa Ginoo sa imuha kanang mga skill nimo, kanang wisdom and knowledge. Mao na iya sa Ginoo kung giunsa na nimo paggamit. Kung kana bang imong wisdom ba na nga gikan sa langit o wisdom ba na nga gikan diri. Kaya mga hintil gusto mag-wisdom mo na tungod sa ilang ka-bright na dato sila. Kaya gipili man gud sa Ginoo kanang walay wisdom. Nga naman aron dili mapanghambog diha sa tubangan sa mga katawhan. Aron pakaulawan ng na wisdom o bitaw nang batayanan nato ni pagpangalagad sa Ginoo. Mo na yang gingon dinhi. Nag-bless siya sa mga katawhan og peace. Kung ang mga Kristohanon nangalagad sa Ginoo wa gani nay kalinaw nga sige gyapon nang huna nga may tungod sa iyang balay, may tungod sa iyang mga butang, mga pagkalag-on tanan, may tungod na which is nanamon ta mo'y balay. Mo nang gingon kung mao pa nay mong huna wa ka nagunaw na sa pagbalik sa Ginoo. Mo nang gingon wa gyud kay kalinaw. Mo na mga tawo may kalinaw nga una-huna para mga butang diri. Abi no kanang tanang butang wa abot gyud na. Dili na ingon nga ikaw mo gusto anong butang nga na. Ang imong gusto ko ikaw nagtuo sa Ginoo. Di ba gusto nimo maluwas? Ayan na paguna-una ng Ginoo ng bala na trabaho lang. Gikan sa unong kadlaw hangtod sa pag-abot sa ikapito. Mo na nang gingon nga ang Ginoo na mo ay mugiyan nimo kung ikaw iya ba gyud sa Ginoo kung mutuo ka. Mao bitaw na importante nga matud pa ni David sa Psalms chapter 34 verse 14. Depart from evil and do good and seek peace and pursue it. Palayo gyud mo sa mga daotan. Buhata ang malayo. Pangita ang kalinaw og paningkamuti ni ug sa gyud ni pursue it ang peace. Nga unta sa imong pagpangalagad na nakay kalinaw, na unsaon imong pagbato na ng kalinaw, ayaw na pagunaan imong trabaho, natural na imong trabaho alang gud na. Kaya ang Ginoo nahibaw gyud na sa usa ka tawo, ang Ginoo may nagbuhat sa tawo. Kung na kay trabaho ina Ginoo mo trabaho ko. Bahala na kaaso ko padulong. Kung unsa man ang imong trabahoan na. Wala man nagibadlong sa Ginoo. Ang importante lang nga ang Ginoo kinahanglan magauban nimo kay kun di mo uban ang Ginoo nimo. Kung magpalayo ingon ni David, kung magpalayo daw ang Ginoo trugol jud ang moabot nimo. Kung niabot man ang problema nimo, mo nang giingon nagpalayo ang Ginoo nimo. Ay once nga din ikaw mangalagad mo trabaho ka. Mo bitan na sortihan ta mo tunguna na testingan jud nako ng pagpangalagad. Duha na ka bisis, pero mo nang gingon gusto ko Lord magkinabuhi diha sa espiritu. Kinabati na gyunagikan sa kong trabaho, wa ko'y lain hunang-huna nagsigod kong trabaho, kunang-huna na si Ginoo. Ni naghilak magani ko. Mo na nga akong kauban gingan nako mutuo baka nga akong Dios nga gialagaran buhi. Sige lang gingon, oo, mo to nahitabo sa iya. Mo na nga glory to God nga Ginoo gayud. Ang sultihan ta mo kini akong Dios nga gialagaran nga mo ni
mga tingog niya na naisulat buhi og tinuod ni. Mo na yang gingon nga matod pa ni David, depart from evil. Kanang evil dili na mga bisyo. Kanang evil nga din ang imong gibuhat sa tubangan sa Ginoo nga nagngalagad ka, nga di ang imong gibuhat daotan, nga daghang mga tao nagilag Ginoo, pero di ay wala nagbalaan sa adlaw sa Ginoo, wala na-convince sa adlaw sa Ginoo, wa gyud nila tagda, wa nila tahura ang balay sa Ginoo, wala tanan. Basta lang mo adto, mo simba, mo daig, mo sampit, mo kanta. Ingon na lang pero wa gyud nila tahura. Nga karong adlaw is the day of the Lord. Gitahod ba na ninyo? Matod pa niya itong unang panahon nga gisugo ni Moses. Ningon ang Ginoo daw kanya. Honor the day and revere my sanctuary. Honor the Sabbath day and revere my sanctuary. Tahuran ninyo ang adlaw. Ang adlaw sa pagpahulay o ang iyang balay. Tahura baka ambot pasabot sa usa ka tawo nga din ang Ginoo nagkinahanglan siya nga makailag yun ang tao sa Ginoo pinaagi sa pagtahod. Mao na ang unang pagsimba kung ikaw mosimba sa Ginoo is to honor. Nganong nisimba man ka kay gi-honor nimo ang Ginoo. Sa unsa pagi gi-honor nimo ang tanan nga covenant sa Ginoo imong gi-honor. Mao nang naay pulong gingon, who honor me, I honor him. Kung katong wala nag-honor na ako, dili yun na i-honor po sa Ginoo. Mo man yang gingon, mo nang judgment sa Ginoo. Kinsa to'y nag-deny sa Amahan, i-deny po daw na ingon pa ni mismo ni Jesus Christ. Kinsa tong nakalimot sa Ginoo, kalimtan po na siya sa Ginoo. Kinsa tong di maminaw sa Ginoo, dili po na paminawon siya sa Ginoo, ingon siya ni si Karaya. Mo na sa kabutang nga din aduna gyud tay knowledge ba. Mao na ang usa ka butang nga provision sa Ginoo kanang peace. Usa nga peace nga dapat kita mopahulay anang peace. Ipurso na nato. Dili na pwede nga pasagdalan nato na nga moabot. Ipurso na matod pa ni David and pursue it. Seek peace and pursue it. Paningkamuti yun na nga matod pa niya diri ang meaning sa pursue. To follow in order to overtake. Captured, kill, and defeat. Hinahanglan imo ng patyon gid nga kanang anong pasabot pangitaon yun na nimo kanang may ipurso yun na nimong peace nga ikaw makabaton yun kag kalinaw sa imong kinabuhi. I-defeat yun na. Buntugag yun na. Imong pagkakristohano nangalagad ka nga wa kay kalinaw. Manang gingon ipurso yun ang kalinaw nimo nga ayaw gyud na kabalaka mo nang hinungdan nga kanang mga trabaho nimo sa dili nga buhatala na ninyo basta sa adlaw sa Ginoo at adili. Kaya nga naman ang Ginoo may muhatag nimo kalinaw sa imong trabaho. Mudaghan pagkaghalin. Mudaghan pa ka ng mga buta makaingon gyud ka diha sa Ginoo makaingon i-prosper pa gyud ka. Pero nganong wa man i-prosper because although nagsimba sila pero dili lagi purso. Wala gyud nila gikuha gyud nga sila makabaton og kalinaw. Wa sila nakinahanglan ba? O bisan inungdan walay mercy. Mao nang gingon nag-sacrifice lang, nag-offer, pero ang gi-desire sa Ginoo kanang mercy nga mga tao bisan sa ilang pag-offer ang sacrifice nga kinahanglan sila kaluoy. Kay kung walay kaluoy sa Ginoo, labi na ang Ginoo nagingon kaluyan katong gusto na kong kaluyan. Ya kung ikaw di ka gusto kaluyan sa Ginoo, unsa nalay may tabo nimo? Mo na hinungdan ang tao mamatay. Wa man kaila, wa man nagtahod. Nakadungog lang nga naay Ginoo nga buhi, Ginoo ni Abraham ni Isaac pero wa gyud niya tuhoy nga tinuod to. Nabisan sa imong kinabuhi nga ikaw nahimong Kristohano, wa gyud ka nituo nga ang Ginoo nga imong gialagaran. Nga mo na nagbuhat sa langit ug sa yuta. Kung ikaw nagtuo nga kana siya nagbuhat sa langit ug sa yuta, unsa may mo buhaton? Salig kay bisan pa ang langit ug ang yuta iyang gibuhat unsa pa kana kanimong gusto. Mo na gingon purso, palo. Matod pa niya rin sa kadok, continue to afflict. Kinang ipadayon yun nga ikaw na apektuhan ba? Nga ang imong gikinahanglan peace, peace. Kaya nga ang tao wala mo peace. Ningon pa ni Solomon.
the man who is born of a woman full of trouble. Ang tao daw kuno nga matao diya sa kababae, puno din na siya og trouble. May gingon niya kanang walay Ginoo. Moingon na baliwala, naanad na lang sila. Kaya natural naman lang yun ang trouble. Natural raw na problema sa balay. Dili na natural. In spiritual, walay natural. Kaya diya sa spiritual peace, mahubitan na nangalagat ta sa Ginoo. Kaya aron mawala ng natural. Natural lang na mag-away ang magtiayon. Maubitaw nang ipurso gyud nga di mag-away kay Kristohanon man ka. Ang Ginoo ray nag-ingon ana purso peace kay without peace and holiness wala makakita sa Ginoo. Hebrews chapter 12 verse 14. Follow peace with all men and holiness, without which no man shall seek the Lord, shall see the Lord. So, walay makakita gyud sa Ginoo bisa pagka pastor ka, bisa pagka reverend. Wa nagsunod nimo. Wa nimo sunda ang peace with all men sa tanan. Mo bitaw na kanang mga tao diha bisag kinsa pa na siya ayaw gyud pagunahuna kung unsa ilang mga gibuhat. Naunsa man na sila, naghimo man na sila mga mali, ayaw pag hunahuna ana aron makabaton na kag peace nila. Ayaw ila nga sila mga daotan. Ayaw ila sila nga sila malain, mga unsa pa na mga tawhanan na kasag na sila kay ngano man aron makabaton kag peace. Ngano man buot kanila, di ba? Mo bitaw nang strive na to atong kaluwasan. Kinahanglan makabaton kag peace kay di ta kita sa Ginoo. Bisan pag nangalagad ta mo na yang gingon dito sa Hebrews. Roma chapter 14 verse 18 or 19. Roma 14:19. Let us therefore follow after this the things which make for peace, and the things where are one may edify another. Kinahanglan daw nato sundon tong mga butang nga makahimo og kalinaw. Mga butang kuno nga makahatag og pagdasig sa usa og isa. Mo na atong buhaton nga sultihi gyud ng tao. Nga kung doon na may na problema pangalaga dyan sa Ginoo, kaya ang Ginoo raman po'y makatubag. Mo na ako mingon ninyo, ayaw na ko requestan ninyo prayer. Ayaw na ko padtua sa inyo, ayaw na ko pampuha. Diretso mo sa Ginoo. Kaya ang Ginoo nagingon, if ye abide in me, my words abide in you, ye shall ask what you will, it shall be done. Ang Ginoo dili baka kung matuman yun na tanang gusto nimo, kung gusto pa kag life, kung gusto kag everlasting life. Mo nang gingon, alagara ang Ginoo. Dili na pwede nga kanang mangalagad ka sa adlaw sa Ginoo. Nga din okay lang ka no sa Ginoo, walay okay. Ang importante kanang willing jud nga ang Ginoo may motabang nimo, ang Ginoo may mo protector nimo. Mo na yang gingon. Let us therefore follow after things that make for peace and things where with one way may edify the others. Kanang mga butang nga makapalig-on niya, ayaw pakita nga ikaw maluya. Ikaw hinon naluya sila. Naluya, samot sila. Mo na nga kung ikaw iya sa Ginoo, ipakita na diya kanimo nga ikaw wala maluya. Kaya nga naman na kay kalinaw. Labi na ang Ginoo apit ang mubalik. Niya paluya-luya ka. Ipakita nimo sa ilaha nga din kung maluya ka sila, maluya man pod. Muna nga din, kung wala kay kalinaw, na kay kanang na kay gitawag og trouble sa imong kinabuhi kung wala kay kalinaw. Matod pa niya diri ang edify, butang nga makapagdasig kanila, nga ma-educate, ma-enlighten, ma-inspire sila, ma-nurture sila ba, ma-build up, ma-establish, dili nang ingong ikaw na himo kang Kristohanon niya. Mingon ka na kay peace unya ang imong binuhatan makapag-uol sila kay ngano man dugay na ka nangalagad sa Ginoo mura mag wala man lang gyapon kay gitawag pagbati nga din gipurso nimo nga kalinaw mga butang abi mo sa kabutang nga din kung ikaw nahimong Kristohanon ayaw ipakita nga ikaw luya ang maluya man gud sila ang gusto gud ningon pa sa Roma si Pablo nga matod pa niya kanang things wherewith one may edify another. Kanang butang daw kuno nga makahatag og paglig-on sa uban. So unsa man na peace nya imong buhaton jud na nga ikaw aduna kay kalinaw nga makaingon sila nga kinituhanan wa may problema.
diretso man dayon simbahan. Wag to man dayon simbahan, murag wala gyud kinahanglan nga mga butang pa. Mo bitaw nang ang gingon ni Jesus Christ, di ka kasabot ato nga matud pa niya. Di ta mahimong disciples, di ta mahimong takos kung dili nato dumtan atong amahan, inahan, anak, mga kabtangan, kung di nato na isalikway, dili kita mahimong takos. So unsa mong paagi, mao na nga kanang mga butang ipakita nga din sila ma-enlighten. Mo bitaw ipakita na nga diha sa imong pangalagad nga nangalagad ka because of life, no? Nangalagad ka kay nga naman ang tuo man ka nga di mamatay, gusto di ka mamatay. O bitaw na sultihan ta mo ang kamatayon, matud pa sa Bible, is curse na manadaan. Okay lang kung ikaw iya sa Ginoo. Abi nimo dunay gisulat dito ni David. Ngano da ang tao gikuha sa Ginoo? Aron paglikay sa mga daotan. So sa ato pa mingon ka, ang buot pasabot ni David, kadtong mga iya sa Ginoo sama niya, gikuha siya. Kay tama na to iyang bulaton. Munang gingon ni Pablo nga, I finished my course. Natapos ko na ang course. I fight a good fight of faith. Nabugno ko na. Munang gikuha siya sa Ginoo. Mo bitaw tong the last na to siya, naipulong gingon, Apostol Pablo is the last. Nga ihalad niyang kagalingon para pagsangyaw, pagwali. Wala na ginad halad nga tao aron pagsangyaw nga magpakamatay siya. Kung naamay namatay, gipatay siya. Pero wala na tao, mo na yung gingon, last na lang si Apostol Pablo. Kaya nga naman ang gingon ni Jesus Christ, life forever. Everlasting life man. Sa pagtuman atong giwali ni Jesus Christ, everlasting life. Nga kung mutuwi ikaw, di ka mamatay. Bisan ikaw buhi, di ka mamatay. Kung mamatay ka, mabuhi ka, mabanhaw ka, sama ni Lazaro. Kung si Lazaro namatay, ato panahon na to, gipakita to sa Ginoo. Ingon anak yun ang Ginoo. Unlimited yun siya kung ikaw doon na kay pagtuo. Muna yung gingon diring edify. Maka-edify ba? Maka-educate sa ila nga ikaw usa ka sample. Mao bitaw nang gingon bidaw an example to the believers. Kinahanglan usa ka ta sumbanan sa mga believers. Proverbs chapter 3 verse 1 and 2. My son, forget not my law, but let thine heart keep my commandments. Sa verse 2, for length of days and long life and peace shall be add today. I-add na sa imuha kung imong hinumduman kanunay ang pulong sa Ginoo o imong bantayan sa imong kasing-kasing kanang mga commandment sa Ginoo. Mga sugo ba? Sa may mga sugo sa Ginoo kanang napulo ka sugo ato nang isgutan mo sa mana. Kay nga naman for length of days, taas nga mga adlaw yatag sa imo, amot kanu sa adlaw ba na basta taas ang iyang gingon. Ang long life, taas po nga kinabuhi. Dili ingon ang kanang long life kuha nimo na pinaagig bukaong kalag pansit. Pansit daw is a long life daw na. Sa Bible ingon ang Ginoo, ayaw gyud kalimte ang balaod sa Ginoo ug ang iyang mga commandment. Kay nga naman naa di ang length of days and long life and peace shall be add today. Idugang na sa mga tao. Muna bingon jud ko ang Bible nagsulti dili ako ang Bible nagingon. Kung ikaw mutuo dili gyud ka mamatay. Dalagsaon ra na siguro wa mo ginagsultian na muna hinungdan mga tao na namatay. Usa may pulos. Unsa may pulos sa Ginoo nga diin siya gamhanan. Unsa may gibuhat sa Ginoo sa katao? Unsa may gibuhat niya? Kanang magbuol ka? Kanang masakit ka? Kanang maproblema ka? Mao ba dahil nang gingon gianhin ni Jesus Christ? Mao na yang gianhin dili ang kalinaw. My peace I give unto you, that the world cannot give. Nga dili na makabot nimo dis kalibutan. Nga mao nang gingon peace nga gihatag sa Ginoo nga ikaw way problema. So may problema nimo, madaot imong lawas, mamatay imong lawas, masakit imong lawas, mao ba na imong problema? O dili na peace nga gihatag sa Ginoo nimo. Kay nga naman sa Ginoo everlasting life. Mo na iyang gingon length of days. Ingon pa ni David sa Psalms 119 verse 165. Great peace
have they which love thy law, and nothing shall offend them. Walay makababag niya, walay makalain niya. Kung ikaw may gugma sa balaod sa Ginoo, dako kayo kalinaw. Naunsa mo niyo pagigugma sa balaod sa Ginoo? Kanang ganahan ba ka maminaw sa balaod nya, makaingon gyud ka, makapaminaw gani ka, tinuod yun no, labi na kumutuog ka. Mo na ako musulti ninyo kung mga lagad mo sa Ginoo, mo na nga ako moingon ninyo nga diri sa atoa. Kung ikaw tinuod mga lagad sa Ginoo, mutuo inipulong sa Ginoo, dili gyud ka mamatay hangtod pagbalik sa Ginoo. Mo na ang pulong sa Ginoo nga iyang gingon. Mo nang dili na ako ano, Isaiah chapter 32 verse 17 and 18. And the work of righteousness shall be peace, and the effect of righteousness quietness and assurance forever. Muna yung ang buhat daw kung pagkamatarong mahimo ng kalinaw ug ang epekto ng righteousness aduna kay kahilom o kasiguruhan sa walay katapusan. Muna ang buhat pasabot kanang buhat sa kalinaw. Yung epekto ana righteousness, mo nang righteousness mahimo kang adunay kalinaw, mo bitaw na atong buhaton kanang tama gyud righteous ba kana atubangan sa Ginoo, dili nang musimbat nga unrighteousness. Nang sa pagkabalo nga unrighteousness na so kanang mga tao nga wa gyud nagilat nga naay Ginoo sa buhat pasabot nila kanang Ginoo, bilang sila nabautismuhan, bilang sila membro sa Ginoo, anak sa Ginoo, giingon sa pastor, which is what sila gyud nagtuo nga kanang Ginoo nga ilang gidawat is tinuod na. Yo, nagtuo na ba mo ang nana na sa inyong panimalay bisan asa mo, nagtuo ba mo kauban ninyong Ginoo? Nagtuo ba mo abi ninyo nga naara diri ang Ginoo? Bisan asa mo. Gani ingon ni David, ang manulunda sa Ginoo, giingnan sa Ginoo nga ikaw mo ay mo take charge sa tawhana. Dunay mga manulunda nga gipauban sa imuha. Kung ikaw iyaman sa Ginoo, mao na ibot pasabot ni David sa tuwa. Mao na kanang work of righteousness. Kalinaw na ang epekto sa kalinaw, quietness and assurance. Kahilom, di nakamabalaka ng great tribulation, di nakamahadlok ka lang, magira na ba, magsugod na ba. Hapit naman yun, ba mo kabalo di ay. Bakit anong mingon ko ninyo kinipulong sa Ginoo, naisulat na ni. Verse 18, and my people shall dwell in a peace, a peaceable habitation, an sure dwelling, and in a quiet resting place. Muna ang mga tawhan daw niya magpuyo diya sa kalinaw nga puloy-anan o sigwaradong kapuy-an nga hilom o naa sila sa lugar sa pagpahulay sa diya moabot ng trouble. Mo nang daghay wa kasabot abi mo sa tinuod lang kanang kingdom of God, spiritual place na nagiandam sa Ginoo nga kung doon naman siya promised land, mo niya ang spiritual promise niya sa mga tao. Spiritual kaya ang Ginoo, spiritual man, Father, Son, and Holy Ghost. Kanang Holy Ghost spiritual na wata masayoy kung asa tana, basta ang Ginoo nagsulti na permiro na agikan sa paradise, niabot dito sa wilderness, niabot dito sa land of promise, karon moabot ta dito sa kingdom of kanang gitawag ko matod pa ni Jesus Christ, if my kingdom is here in the earth. Naagyo siguro mo laban niya, pero kay wa man niyang kingdom diri sa kalibutan, bisag giingnan siya, di ba ikaw ang hari sa mga Hudiyo, pero ningon siya akong kingdom dili kay nga naman ang buot niya pasabot ang iyang kingdom is spiritual. Power ba gahom sa mga Kristohanon na tinuod ng alagad sa Ginoo, mo na ang power na to nga dili ta mahadlok ining kamatayon. Sa tinuod lang ang Ginoo naghatag og power nga dili ta mahadlok sa kamatayon. Labi na kining great tribulation moabot man gyud ni. Mo na magpuyo ta sa puloy-anan nga kalinaw, siguradong puloy-anan nga hilom. Ngunya mo na ang pahulay nga lugar kanang gitawag og kanang work of righteousness. Mo na ang importante nga din aduna tay peace. Nya kanang peace, na quietness,
kung magbuhat ang righteousness sa Ginoo. Jeremiah chapter 50 verse 6, my people have been lost sheep. Their shepherd have caused them to go astray. They have turned them away into the mountains. They have gone from the mountains to hill. They have forgot their resting place. Mga bito na nakalimot sila sa ilang papahulayan, nga which is nga ang ilang papulayan mo ng Ginoo. Kanang lugar sa Ginoo nga giandam bisan asa na basta para sa Ginoo, sa adlaw sa Ginoo, sa balay sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo. Muna ang ato ang kapahulayan. Tudora makabutang ang gingon sa Ginoo nga atong i-honor. Una, i-honor nato ang adlaw. Ikaduha, ang iyang balay. Ikatulo, ang iyang mga pulong. I-honor nato sa unsang pag-honor nato sa pulong sa Ginoo nga tuwa nato ba, tinuod na ba, dili na ingon nga bakak na ang pulong sa Ginoo. Mo na iyang buot pasabot nga ang iyang mga katawan atong unang panahon nagkatay bulaag na lang hinuon, murag walay magbalantay, bisan asa na lang sa bukid, bisan asa na lang dito sa nakalimot na sila sa ilahan resting place nga which is nga mao ang Ginoo. Nga ang Ginoo naghatag og lugar, naghatag og place. O bito nang kanang sayon mo na in the place of resting kanang pang mga tao mudagan kung naa may mga problema kinahanglan mudagan mo dito sa gitawag og spiritual kanang resting place nga mao nang simbahan. Di mamumuto nga kining simbahan is a resting place nato ni. Kung ikaw iya sa Ginoo, kung ikaw muto nga iya ka sa Ginoo, dili pahulay. Kay unang kaadlaw sigurado gyud niabot ang mga trials nato, mga kagubot nato, mo na nga gusto mo pahulay o anhi mo diri sa adlaw sa Ginoo kay mao ni yang gibuhat nga resting place sa mga tanan mga Kristiyanon. Nga matod pa niya diri sa Isaiah 53 verse 6, all like sheep have gone astray. We have turned everyone to his own way, and the Lord